Ah, diba ano mo saan pagluto og kuan? Bula-bula tong talong bula-bula. Talong bula-bula. Ako ipakita sa inyo kung saan pagluto og talong bula-bula. Ilod no to siya sa tubig nga pinabukal. Tapos yung iwa na si kilid. Ikaw man, imo lang siya takuban. Ato lang siyang balihon. Abuton lang na to nga mahumok ang talong. Kung takuban mo mo balik. Luto na itong kuan. Talong. Abaan na to. Bantay mo ganina nga ako itong siyang gihiwaan. Mali siya rason nga no ako itong gihiwaan. Para dali siya panitan. Inadki ang talong.
Takpan na natin panit. Karon ato na po siya siyang hiwaon. Ito siya putlo niya yung pungangon niya. Yun, ato na siyang tataron. Butan mo sa butanganan. At tuloy pa na yun, nagputol siyang oo. Ganun pa na yun ito pag-slice. Malamtag slice. Ito na sa sagulan na uguan. Bombay. Dahil tangan mo og powder nga kuan, bawang. Sa Bisaya pa ahos. Mga kuan siya kutsara, mga duha ka kutsara ang powder nga ahos. Nga butangan nimo og sugar. Mga sa kutsara og tunga. Kahuman butangan nimo siya og presko nga itlog. Duha ka buok. Ay sagulan na siya og ground pork. Naray nyo og kuan, special na ground pork or regular lang yung sagol. Basta naray ninyo kung asa mo makatipid. Kaman magtadtad ta og bell pepper or sili nga atsal. Ito siyang
Mga sa pagagmay. Manarog tagtad. Hey. Lawig. Galing na yun. Hindi mo ako sa Kwarta. Mil. Iyan ko dito sa po. Nyara. Wala ko 10,000. Oo, tala ta. Uy, palit ako na eh. Ha? Hindi na ko pinuti. Kanina lang akong palit. Bart. Ano? Ano? Piso ba? Iyo? Picture na lagi, wala na iko. Ang tato si Bart, no? Personal na, Bart. Laro kayo ng agi niyo. Naman na ko yung buta ba? Ato siya mo tayo og oyster sauce. Ah! Oh! Kung butangan ni misag nor liquid seasoning misag duha lang ka kutsara. Nanong sa imong anak naman? Mo siyang kayo balik. Ino sa galan og harina Ayan yun, no? para medyo sa kuan para di siya mabungkag inig prito sa atong bula-bula. Ato lang padayon na atong pagukay. Karon manamtag ukay ni ato na siyang lunod. Ato na siyang ilunod sa nag-init mo og mantika daan, pabukal na, ato na siyang ilunod. Kira siya ba daw? Oh, sir. Say here one miss. Ato lang padayon ang atong paglunod. Okay, nakaluto na tag bula-bula ang talong o talong bula-bula. Ato na i-serve. Sikreto na guys, dili lang nato fokusgan ang kayo para dili siya mapaig.
patilawan sa akong amigo. May may apel. Mo na atong talong bula-bula. May apel. Sarap. Apel. O, di ba? Inyo na nakita atong bula-bulang talong. Ay mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Jeron Paruhinog, Bisaya ni Bay.